Maghiusa kita. Pagsimba, pagday, nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsoon. Ani-anak kita sa ikaduhang Domingo sa Kwaresma. Ang katingala o kahingangha diha sa presensya sa Dios maoy usa sa mga gasa sa Espiritu Santo. Sa katingala nabatyagan kini nila ni Pedro, Santiago ug ni Juan, samtang nagsud-ong sila sa pagkausap sa bayhon ni Jesus. Naghatag kini kanila og daklit lantaw sa iyang mahimayaong lawas. Ug labaw pa niini, nadungog pagayod nila ang tingog sa Dios. Usahay makaingon kita nga daw na wagtang nakanato kanang pagbatsyag sa katingala o kahingangha diha sa atong pagpangitag katinawan sa tanan nga atong nasinati. Nagkapuliki kita sa pagpanikay-sikay matag adlaw nga halos dili na kita makabantay sa katingalahang presensya sa Dios dinhi sa atong kinabuhi. Tingali kining panahon sa Kwaresma, maghatag kanatog kahigayonan sa pagbaliwala sa mga butang nga makapalinga o makabalda sa atong pagbatsyag sa presensya sa Dios o sa pagpamati kaniya. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors. Ang mga intensyon sa atong kaigsuonan na biktima sa mga kalamidad ug ang atong kaigsuonan nga persons deprived of liberty. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew ug ang GMA Cebu management and staff.
Gikan kanimo ang akong kasing-kasing, nangita ako sa imong naong. Ang imong naong akong gipangita o Ginoo, ayaw ilingiw kanako ang imong naong. Sa ngalan sa Maan, sa Anak, sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap kami. Mga igsoon, ianatas ikaduhang Domingo sa Kwaresma, ug dako natong pasalamat nga ang simbahan naghatag nato kahigayunan niining kapatan kaadlaw aron atong susihon, duaon, tan-aon ug sa grasya sa Dios mapag-uta dili lang sa naong kundi labaw sa tanan sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi kaugalingon ngadto sa Dios diha sa atong isig katawo. Sama nga karon suma sa ebanghelyo ang atong Ginoo na usab ang iyang panagway. Aron maandam ta nga muhalad niining Santos nga misa sa makadiyot diha sa kahilom sa tumang pagpaubos atong dawaton ang punon ang atong mga sala. Kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya sa kinabuhing daya. Magampo kita. O Diyos, gisugo mo kami sa pagpatalinghog sa imong hinigugmang anak. Pakan ang among kalag pinaagi sa imong pulong, aron human malimpyo ang among espiritu, malipay kami sa pagsudong sa imong himaya. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos, hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon sa Henesis. Ang Ginoo miingon kang Abram, biyai ang imong nasod ug ang imong mga paryente ug ang balay sa imong amahan ug lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita ko kanimo. Hatagan ko ikaw og daghang kaliwat ug sila nahimong dakong nasod. Panalanginan ko ikaw ug himuon kong bantugan ang imong ngalan aron gamiton kini sa pagpanalangin alang sa uban. Panalanginan ko kadtong magapanalangin kanimo, apan tungluhon ko kadtong magtunglo kanimo. Ang tanang nasod sa kalibutan maghangyo kanako nga panalanginan ko sila, ingon nga panalanginan ko kanimo. Sa nagpanuigon nagkapitog 5 si Abram, mibiya siya sa Haran, sumala sa gisugo kaniya sa Ginoo, og mikuyog kaniya si Lot. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Ginoo, kaluy kami, sanglit nagasali kami kanimo.
husto ug matarong. Puno ang yuta sa kaluy sa Ginoo. Tanawa ang mga mata sa Ginoo, ana kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaayo, aron pagluwas kanila gikan sa kamatayon, ug pagamping kanila sa panahon sa gutom. Ang among kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang among hinabang ug among tamihi. Maaniya unta kanamo o Ginoo ang imong kaluoy, kami nga nagalaom kanimo. O Ginoo, kaluoy kami, sanglit nagasalig kami kanimo. Tinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Busa ayaw kaulaw sa pagsaksi sa atong Ginoo ug kanako nga iyang binilanggo. Hinunua pakig-ambit sa mga pag-antos tungod sa maayong balita, sumala sa kusog nga gihatag sa Dios kanimo. Giluwas kita niya ug gipili aron maiyang katawhan, dili tungod sa atong nabuhat, kundili tungod sa iyang kaugalingong tuyo ug grasya. Gihatag niya kanato kining maong grasya diha kang Kristo Jesus sa wala pa magsugod ang panahon. Apan karon gipakita na kanato pinaagi sa pag-abot sa atong manluluwas nga si Kristo Jesus. Gibuntog niya ang gahom sa kamatayon o pinaagi sa maayong balita, gipadayag niya ang kinabuhing walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kanini.
usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Pinayamon ikaw, O Ginoo. Tapos sa unom kaadlaw gidala ni Jesus si Pedro ug ang magsuon nga si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Samtang nagtan-aw sila kaniya, nausab ang iyang panagway, ang iyang naong misanag sama sa adlaw ug naputi ang iyang bisti sama sa kahayag. Niya nakita sa tulo ka tinun-an si Moises o si Elias nga nakigsulti kang Jesus. Si Pedro miingon kang Jesus, Ginoo, maayo nga niya kita dinhi, kung gusto ka, magbuhat ako dinhi tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug usa alang kang Elias. Samtang nagtulti siya niini, usa ka masanag nga panganod, mitabon kanila og unya usa ka tingog gikan sa panganod miingon, kini ang pinangga kong anak nga akong gikahimut-an, pamati kamo kaniya. Sa paggadungog sa mga tinun-an sa tingog, nangahadlok sila pag-ayo ug tungod niini nang hapa sila. Biduol sa Jesus ug gihikap sila. Tindog kamo og ayaw kahadlok, mingon siya. Sa paghangad nila, wala na sila laing nakita gawas kang Jesus. Samtang naglugsong sila sa bukid, gipinahan sila ni Jesus, ayaw ninyo isugilon kang bisan kinsa kining panan-aon nga inyong nakita hangtod nga mamanhaw na ang anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Atong ipangumusta og hi, hello sa atong mga suki nga kanunay nagnunot niining atong TV Healing Mass matag Domingo. Ang atong mga igsuon nga tuwain taon sa Middle East, nagsunod tayo sila, labi na sa atong mga igsuon nga mga sugboanon nga nantrabaho tuas gawas, labi na sa Saudi Arabia. Atong mga igsuon nga naa sa bilangguan, kanunay silang nagnunot. O hi, hello ninyo diha sa male o female dormitory sa BBRC o sa City Jail. Hinaot pa unta nga kamo, magpadayon gihapong malaumon, bisan pa nga karon anaa kamo, nagbayad sa inyong mga sala, gumikan kay doon na mo'y mga salaod nga nahimo diha sa katilingban, labi na sa paglapas sa mga balaod. Padayon ta. Og sa atong mga igsuon nga sila karon nga naa in town sa ilang higdaanan nga malagmit tungod sa ilang mga sakit, naglisod sila sa pagbangon or naluya sila sa lawas, apan hinaot pa unta nga kining misa matag Domingo pinaagi sa telebisyon, maghatag kaninyo grasya nga makapadayon kamo taliwala sa inyong mga kakulian, kalisod, labi na tungod sa inyong mga sakit. Nindot kayo kining ikaduhang Domingo sa Kwaresma tungod kay makapadasig ni nato. Tungod kay dili lang kamo nga naa nagmasakiton, mga binilanggo o naa sa layo, kundi kita sad nga niya gawasnon nga sa kanunay naningkamo ta sa pakigbisog sa pagpuyo sa kinabuhi nga dili nato malikayan nga doon na gitay gitawag natog mga moments of discouragement. Malagmit doon na tayo mga problema sa atong trabaho, diha sa atong panimalay, sa atong pamilya, sa atong mga kabataan, o malagmit sa inyong love life, no? Og sabisan unsang mga mata nga nakahatag natog discouragements sa kinabuhi. Mga igsoon, sanglit kay kita, adun naman tayo pagtuo sa Ginoo, unya kanang pagtuo, matod pa is an acceptance. It is to accept and embrace the plan, the perspective, the mind, the ways of God. Nga
Di man nato matugkad apan sanglit kay do naman tay pagtuo o unya ato mangyong gakos o gidawat diha sa atong kinabuhi ang atong pagtuo diha sa Ginoo. Sama nining nang hitabo karon sa atong mga pagbasa, makahatag ni nato siya moments of encouragement na magpadayon ta sa kinabuhi bisan pa sa mga kakulian. Sama sa unang gibasa sa libro sa Genesis, pait biya to ang kahimtang ni Abraham ug ni Sarah kay dugay na silang nangandoy nga makaanak sila. Kay sa karaang panahon, ang managtiayon nga dili makaanak, sama ra nga ang Ginoo wala mahimuot sa inyong pagkamanagtiayon. It was a curse. Pero karon gipasaligan sa Ginoo si Abraham. Og si Abraham bisan tuod og tiguang na siya kaayo, apan gipasaligan siya sa Ginoo, ug ang pasalig sa Ginoo kaniya aduna siya pagabuhaton nga kinahanglan mo biya siya sa iyang kaliwat, sa iyang banay, sa iyang panimalay, sa iyang dapit. Ug didto nahitabo gayon nga si Abraham sa dihang nibiya siya wa lang kay nahimo siyang amahan nga tinuod nga nak-anak sila si Isaac, kundili gipasalig sa Ginoo kaniya nga mahimo siyang amahan sa daghan pang mga kaliwat, ingon kadaghan sa mga kabituunan sa langit, mga igsoon. Ug tinuod kana nga kita karon nag-ila ni Abraham nga atong amahan sa pagtuo. Sa atong ikaduhang pagbasa sa suwat ni San Pablo ngadto kang Timoteo, si San Pablo sanglit kay kita ni ilaman ug do naman tay pagtuo ug nasayod ka nga naluwas kita pinaagi ni Kristo, mao nang magbadasigon gihapon kita bisan pa taliwala sa atong mga pagsuway nga giatubang sa kinabuhi. Og sa ebanghelyo, indot kaayo tungod kay suma sa unang tudling sa ebanghelyo sa asoy pa dinhi, tapos sa unom ka adlaw gidala ni Jesus si Pedro ug ang managsuon nga si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Anong gi-mention magining tapos sa unom ka adlaw kay unsa man day nahitabo? So wala pa ang unong kaadlaw na ang Ginoo gud di siya bakakon. Sutian kita niya sa tinuod mga igsoon. So iyang gisulti sa iyang mga disipulo, sa iyang mga tinun-an, ang taliabot niyang kamatayon. Ang taliabot niyang pag-antos o pagsakripisyo. Kunya alang sa mga Hudiyo, di sila makadawat ana tungod kay dili mahitabo nga dunay Mesiyas nga mag-antos og labaw pa nga mamatay o patyon o ilansang sa krus. Nganuman kay alang kanila ang usa ka Mesiyas maoy modala kanila nga sila naulipon mahimong gawasnon. Nga ang usa ka Mesiyas nga ihatag kanila sa Ginoo mao nga usa ka Mesiyas nga magmadaugon dili sama nga namahayag ang Ginoo nga mag-antos siya o ilansang siya sa krus. Mao na nga aron sila madasig, gidala sila sa atong Ginoo didto sa bukid ug unya didto sa bukid ilang nasaksihan ang pagkabalhin, ang pagkausab sa naong, sa dagway, sa kahimtang sa Ginoo. Ug talagsaon kaayo tong pananawon tungod kay si Pedro nakaingon gud siya, Ginoo, anhin na lang ta, maghimo ko usa ka payag alang nimo, alang kang Moises o kang Elias. So, wala makasabot si Pedro sa iyang nakita, mga igsoon, kay talagsaon kadto nga pananaw, mga igsoon. So, suma sa pagtuon sa simbahan, according to sa mga theologians o mga Bible scholars, kining nahitabo ron sa ebanghelyo nga atong nadungog is only a prelude, no, to the greatest miracle nga maoy pundasyon sa atong pagtuo nga mao ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Mga igsoon, sama sa pamahayag ni San Pablo, kung si Kristo wala pa mabanhaw, then vain is our faith. Kawang lamang ang atong pagtuo kung si Kristo wala pa mabanhaw. So sama sa akong giingon, nga kining maong
balhin or the transfiguration of the Lord was only a prelude to His resurrection. Mura balag, gipalili ba ang mga tinunan ug unsa gyud mahitabo human nga siya ilansang sa krus, o niya mamatay siya, niya ilubong siya, apan sa ikatulo ka adlaw mobalik siya sa kinabuhi. Meaning, kita isip mga Katoliko Kristiyanos, we are called Easter people. And in fact, the 40 days of Lent is a preparation to the celebration of resurrection. Diin puhon sa Domingos pagkabanhaw, kita karon nga misulod ni ining disiplina panahon sa Kwaresma, maningkamot ta sa pag-andam sa atong kaugalingon aron samtang kita ni sulod ni ining disiplina ni ining panahon sa Kwaresma makausisa sad ta sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon. Ang pag-usisa diha nga aduna tay makabot nga kabaghuan sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi samtang kita matag tuig nagsaulog sa kasakit, sa kamatayon ug pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Mahinungdanon kaayo kini mga igsoon sa atong kinabuhi isip ta mga Katoliko Kristiyanos. Pasalig nga bisan pag unsa kadautan, bisan unsa pay mga kakulian nga atong giatubang ron sa atong kinabuhi, mudaog gayud kita niining tanan nga atong giatubang on account of our faith, love, and hope in the Lord Jesus Christ. Kung sa may buot na kong ipasabot, mga igsoon, na ang atong Santo Papa, karong tuiga, sa iyang pamahayag sa panahon sa Kwaresma, doon naray duha ka gipahimug-atan ang atong Santo Papa. Unsa man, listening and fasting. Ang pagpaminaw diha sa pagampo ug ang pagpuasa aron kita makahibaw nga modisiplina sa atong kaugalingon. Listening meaning karon, no? Gidala ni Jesus sila ang managsuon, si Pedro, si Santiago ug si Juan didto sa bukid ug samtang sila didto sa bukid, gidapit sila sa Ginoo sa pagampo. Ug unya samtang sila nakasaksi ni adtong pagkabalhin sa atong Ginoong Hesukristo, dihay tingog nga nagkanayon, siya ang pinangga kong anak, pamatia ninyo siya. In other words, sa atong panahon karon mga igsoon, nahibaw na ta no nga dunay tulo ka 3 pillars of Lent. Ang tulo ka disiplina, ang tulo ka haligi sa panahon sa Kwaresma. Ug unsa man kini? Pagampo, pag-abstinensya, pagpuasa, ug paghimo og buhat sa kaluoy. Ug mao kana ang atong paningkamutan nga makabot, mahitabo niining pipila ka mga adlaw sa 40 ka adlaw sa Kwaresma. Listening in prayer, give time to pray. Nya unsaon ba lagi na sa atong panahon God karon? What is the opposite of listening? What is the opposite of silence? It's always noise, no? Noise. Dili lang the physical noise, kundi ang makapahasol pod nga usahay mabungol ta sa social media. Mabitaw na nga ang Catholic Bishops Conference of the Philippines ni dasigid nato nga let us not just fast on food or pagkaon, kundi social media. Kay grabe kayo ang digital world, magaigsoon. There is so much noise nga tungod sa kasaba sa palibot sa social media o na usahay, dili na ta makadungog sa hunghong, sa tingog sa Ginoo, nato diha labi na kita naggahinog panahon sa pagampo, mga igsoon. O niya, ang ikaduha, ang pagpuasag abstinensya. Kanang pagpuasag abstinensya, simply it's saying no to self, yes to God. Nga mahibaw batang mupugong, no? Sa atong kailibgon, no? Dili unta ang atong tiyan, no? Mo'y magmando sa atong huna-huna ug sa atong kasing-kasing, sa atong kinabuhi. Pero saan man gid lami man gid kaon, pero baya no magpasalamat gid ta sa simbahan. Kay kini di ay fasting,
kini daing pagpuasa, sus kanindot. No? Kaya nga naman, mao gali din siya mupatay sa mga cancer cells, no? Nga igsoon. Ang tao daing nga magpuasa pag-abstinensya, makapahuway ang imong body system. Nga kung kini makapahuway mo nang maulian ka sa kahimsog sa imong lawas. Kanindot, no? So, kanindot di ay nga magpuasag abstinensya ta. Dili lang spiritual benefits, kundi naasay physical, medicinal benefits, mga igsoon. Pero ang labaw sa tanan, hinaot pa unta, ang atong pagpuasag, pag-abstinensya, mahibaw gitang mupugong sa atong kailibgon, sa atong pagkapatawhanon. No to self, yes to God. O ang katinuod sa atong pagpuasag, pag-ampo, mo nang madasigon gayud kitang mupaambit, mualagad, muhatag sa atong kaugalingon alang sa uban. Kay way kapuslanan, kining tanan, kundili mahitabo nga kita makahuna-huna nga makatabang, makaalagad ta sa uban. So paningkamutan na to ha, magpadayon ta sa 3 pillars of Lent. Prayer, fasting and abstinence, o almsgiving. Pag-ampo, pagpuasag abstinensya, o pagtabang o paghimong buhat sa kaluoy aron mabalikan ta sa atong kadasig sa kinabuhi. Amen. Manindog ta og atong ipadayag ang atong pagtuo ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Nagatuo ako sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo ang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay, gilubong, mikunsad sa mga minatay sa katulo ka adlaw na banhaw, Isa pa sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan, nga makagagahom sa tanan, gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Sa matag pangamuyo ang atong itubag, Ginoo, baghua kami ngadto sa kasamahan sa imong anak. Ginoo, pagkuha kami ngadto sa kasamahan sa imong anak. Ang pagkausab sa panagway sa Ginoo dito sa bukid, nagpadayag sa iyang Diyos ng himaya, nagmatuod sa misteryo sa pagtuo nga gisaksihan sa mga piniling apostoles, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pagkuha kami ngadto sa kasamahan sa imong anak. Nga ang misteryo sa pagkausab sa panagway sa Ginoo, magwagtang sa iskandalo sa krus, pinaagi sa pagpadayag sa kang Kristong himaya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pagkuha kami ngadto sa kasamahan sa imong anak. Nga pamation nato ang tingog ni Kristo, nga mipahayag nga kinahanglang mag-antos una siya sa dili pa siya mosulod ngadto sa iyang himaya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pagkuha kami ngadto sa kasamahan sa imong anak. Nga ang nagbag-ong bayhon ni Kristo, magdasig kanato sa pagbangon gikan sa kahadlok, sa kahingawa ug sa kawalay paglaom, ug magbag-o kanato ngadto sa pagkatawhan nga maisugon, malaumon ug mahigugmaon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pagkuha kami ngadto sa kasamahan sa imong anak. Nga taliwala sa kagulanan, sa kasakitan ug sa kahasol sa kinabuhi, magpaabot kita nga mapailubon ug malaumon alang sa atong hingpit nga padayganan isip mga anak sa Dios diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pagkuha kami ngadto sa kasamahan sa
nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pagbuha kami ngadto sa kasamahan sa imong anak. Nga ang atong ubos ug may kamatayon nga lawas suluban usa ka adlaw ni ana sa pagkawalay kamatayon pinaagi sa kang Kristo kadaugan batok sa kamatayon magampo kita sa Ginoo. O baguha kami ngadto sa kasamahan sa imong anak. Ginoong Diyos, ang pagkausab sa panagway sa imong anak, magtuboy unta sa among hunahunag kasing-kasing ngadto sa mga langitnong kamatuoran. Sa ingon usa ka adlaw ni anak kami moabot sa iyang himaya dito sa imong sa kahangturan. Amen. Pagampo mo mga igsoon, aron ang iniyog ang akong sakripisyo, dawaton sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkain ug paghimaya sa iyang anak, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok santos. Ginoo, kining halad magpapas unta sa among mga sala, magsantos sa among kalag ug lawas, aron maandam kami pagsaulog sa Paskos pagkabanhaw, kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat as Ginoo ang atong Dios. Matarong magpasalamat kami kanimo kanunay sa nandapit pinaagi ni Kristo among Ginoo kay gipasidan-an niya ang mga tinun-an mahitungod sa iyang kamatayon. Ug didto sa bukid nga santos iyang gipadayag kanila ang iyang himaya aron sinaksihan sa balaod ug sa mga propeta, tudloan niya sila nga mudangat lamang ang himaya sa pagkabanhaw
pinaagi sa iyang pagpasakit. Uban sa mga anghel, santo sa langit, sang iyo misimong himaya duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw, Ginoo, tuburan sa nagas santos, ipadala mo ang Espiritu aron pagsantos sa ining mga gasa na mahimo kinialang kanamo lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan. Pasalamat kanimo, mipikas, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyong tanan og kan-aw. Kay kini mga akong lawas nga itugyan alang kanino. Sa mampaagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini Panginoon kamong tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay kasabutan, dugo ngayon alang kaninyo alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhatan ni aron paghandom. Kini ang misteryo sa pagtuo. Pinaagi sa krus kung pagkapanaw mo, nakabot na mo ang kagawasan. Ikaw ang manunubos sa Paghandom sa kamatayon, pagabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad minimo mahaning pan sa kinabuhi, kalis sa kaluwasan, nagpasalamat minimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayon nga mo atubang og moalagad kanimo. Imuha nga kaming mga lawat sa lawas dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa buok kalibutan nga mahingpit mi diha sa gugma
uban ni Leo among Papa, Alberto among Obispo, ug sanang mga pari. Hinumdumi ang among maigsoon nga nangamatay. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming ngayon makaambits kinabuhing tunhay uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios, Birhen sa Guadalupe, uban sa mga apostoles, mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas katuigan. Uban kanila, amo ikaw daygon og himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, gihatag kanha kanimo makagahom nga mahan sa kahiusa sa Espiritu Santo dungog himaya hangtod sa kahangturan. Magabuta samahan atong gamiton ang mga puong gitudlo sa atong manunubos. Ginoo ay maluwason sa tanang dautan, hatagi mi kalinaw ning panahona, tinabangan sa imong kaluoy mahalikay, kami kanunay sa salag mahilayo sa nang kasamok, samtang nagpaabot ming malomon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Sa Kristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibin ko kaninyo, kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sa, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton at tagimi sa imong kalinaw kayusa, buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Ron atong ipakita ang atong pag-inigsoonay. Smiley na imong tupad diha oy. Oh.
sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, ulahan mong gidapit alang sa pangaon sa Ginoo. Ginoo, dila ka kain panipamulong lamang lawas ni Kristo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Itutuan mo kami sa Panginoon, sa kaamong sa Magampo kita. O Ginoo, human kami mga lawat, paningkamutan namo ang pagpasalamat kanimo, aron imong buhaton nga makaambit na kami sa mga butang sa langit, bisan tuod ania pa kami dinhi sa yuta. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Iduko inyong ulo ug magampo ta alang sa atong mga igsoong nagmasakiton. Langit no nga Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus aron itudlo ang bertud sa pailog diha sa kasakitan. Dunggang among pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton, hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit
nahiusas kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong mas presider karon, kang Reverend Father Joy Danao, Team Moderator, Archdiocesan Shrine of Our Lady of Guadalupe, Cebu City. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors gikan sa San Vicente Ferrer Parish, Orhelio, Cebu City. Sa atong choir, Marian Choir, gikan sa Our Lady of Lourdes Parish, Cebu City. Of sa atong prayer group, Sugbutel Family Hotel, Cebu City. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors sa ila o sa inyong kamanggihatagon o makanunayong suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni atong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings, agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nalangin kaninyong Diyos nga makagagahom sa tanan, ang amahan, ganap, ng Espiritu Santo, halad ng misa di ang gumag kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.